Ready, go. Niyami karon sa bukid sa Mahayahay, naggalantaw sa ubos sa lungsod sa Pintuyan, Panaon Island, isla sa Panaon. Makita ninyo sa tubangan ang isla sa Limasawa ug ang dagat sa Panaon. Kini mao ang usa sa giila nga perlas sa silangan. Ug kining lungsod sa Pintuyan mao ang kanhi ay parokya ni Reverendo Padre Prospero Paz Pael taga-Matalom sa tuig 1983 ngari sa 86 ug ni Padre Roger Lumbre sa tuig 89 ngari sa 91 ug karon among gibalik kining maong lugar og ania ako sa inyong atubangan. Kami managuban ni Prospero Pael ni Mutya Castañares ug sa pinakamaanyag nga dalaga sa tibuok Pintuyan. Pagpagpalihog.